Check. Yo, what's up? Sup? We're live, baby. We're live. Medyo lang ako sa ni-open ng uban natong mga kuandre. Mayong gabi ka natin tanan. May gabi. Unsa na may oras? Medyo lang. Pero makugisa ka phone para sa live para makabasa ko sa comments. And welcome sa Bawal ang Bugok Show. Bugok Show. Grabe, may gala. Grabe kahain. Murag feeling ako, di ko part din. Murag agree kay ka Maria. Pakipatay sa ng background music, B. Wala nang background music. Hindi na ako. Wala. Asa man ni? My God. Balik, Ian, sanglay, Ian. Kasi nagbot-bot ato, ikaw ba nag-official? Good evening, guys. And welcome sa Bawal ang Bugok Show. Siyempre, kabalo naman tatanan ka wala na i-franchise ang EBS, so di na ito na-istoryahan karon ha? Wala na di. Oh my God. Wala na daw sa memo? Wala na sa memo, day. Alright, maayong gabi ka natong tanan. Siyempre, kauban ng Hilas King, Brother Bernie Bitok-Bitok. O siyempre, kauban ako. Salamat guys sa inyong Hala ka dyan lang, familiar. No. Familiar ang mga kuan. Piaok ban man day ni. Wait, una sa tanan ha. Wait guys. Thank you so much for requesting me to be part of the show. Magbasa na ta. Murag whole day mo nang hangyo for me. Pakihulog sa kusayana, pakihulog. Oy, syempre, ikaw ba ninyo yung pinaka-feeling nga Omega Maria Pilingera? Wala may choice kaya wala si Bal o si Simon. Sorry. Piaok man din ni tuod. Wala lang din ang gitarista o ang drummer. Si Bal. Alright, so live na tayo on Facebook. Course, yes. Ay, sabi, story si Poppy. Sorry. And of course, gusto niya introduce himself. And of course, introduce na ako ang ako mga kauban, no? Kay grabe, privilege kay ni sila. Nga kauban ko nila. Oo ba? Ang kauban ni Master Poppy, ang kauban ng Master ng Bayan, ang kauban sa lalaking mapapaaha-aha ka talaga. Ladies and gentlemen, ang kauban ni Master Poppy, Kenny Bitok and Joe Romantico. And salamat. Isa gani, taga-asa gani. Wala na. Excuse me. May labot. Grabe si Marie naka-attire. Maulot na siya. Sige, sinawi. Naka-attire. Saan naka-attire in fairness? In fairness kang Maria. Yeah. Wow. Pag na itutoy. Sorry mo kung gina-challenge. Ipabot ang 1,000 views. Ipabot ang 1,000 views. Later. Magbabot ang 1,000 views, one shoulder down. Ay! Kalood ba? I miss you guys. I miss you all. Sa tanan mga nanihapon na pamudaya mayong gabi ka natin tanan. O siyempre na si Joe Romantico, Master Poppy, Maria Pilingera. And kadyan lang ato sa grabe ang dami na dayong mga hello sa internet. Ako before ato sa ning ipambasa ning mga first honor nga ganina ra naka para si mga early birds. Nudes Rosales, Markim Roy Cortez, Che Maagad, si Billy Boy Tampos Inso, Janice Marigia Maranyo, Asesot lang Chantal, Nick McKeven, sosyal ang apelido. So, McKeven, maglangit. Gizelia Flores, Balugo Kabaktulan, Kahon. Then, matagritis ang inyong tubag, igampo mo kami, ha? Then, nga nag-ingon nga gwapa kayo, Maria Bay. Yan, mona. Igampo mo kami. Yes, ako lang. Relax lang. Janice Marigia Maranyo again. Si Sean Daniel Palarca. Ay, familiar. Usa sa mga wala na namalhan na karong mga panahon na kay wa may events. Usa pagsadsad, usa pagparty. So nagsugo na siya nang nangitag mga kuan karon laing type sa negosyo may gala. Joe Agineb, Lorenzo Gawa,
Mark M. Roy Cortez, iapil daw si Lito, pohon. Og sa inyong tanang nga nagsugod, hilo. Sige lang. Katong mga natawag nga lang, paliog linya para sa SAP. Alright. Mayang gabi ka natong tanang, guys. Siyempre, pasensya na mo sa mga background ako nasa likod. Tibok pamilya. Na hello, kaway sa likod. Yan. Siyempre, ipakita, ipaibugin ang mga iro, Brad. Hybrid! Para ignon yan. Hybrid. Atong iro, may panis sabi. Ipagawasin yung mga iro na. Branyo ra ba mong iro? Branyo. Unsa na yung mga bago ni? Unsa na yung mga breed ni Morph? Kana Labrador Retriever. Grabe. Wow. Kung haya na shutdown ta na malitag mga mahalon nga iro. Wala lang yun mo nag-expect. Kung ano sa nag-shutdown, ayan, nagtao ng internet na ano. Kung ayan na shutdown, si Joe ayan nagpatao ng broadband. Aw ka ng fiber. Labi unsa ko ibayad ani. Manapay ko ni Bernie nga mag-live ta. Sige, kung pahimuslan, live ta. Kaya after 1 month, wala na. Utol na. Actually, kung auto for ano na, for, sito na, kana ko na ipakuan na, passion for assume na. For assume na may gala. Nagbanding yun silang Bernie gay na. Oo, nag-selfie me, para sa memory. Ano siya balay gay na. Lagi. 10,000, Earth. 10,000, ako ikutan, 10,000. Ikaw libalat, iwasan ni Ben. For the meantime. Alright. So may pagka-istorya na to. So, kuhan pala ni, wala pala teges every night or every other night kung makaya na to may gala. O every week. Nagkaya na ba? So weekly rin yun. Ano na lang? Every Thursday na lang, Thursday. So, nakalami mo ko sa mga ni karon kay pwede na tayo maka-guest, di ba? Kaya mga tao ko na biya sa mga balay. So, kung na may mga suggestion, gusto ninyo nga, siyempre kanang mga friends na natudaan. Kinsay pag-guest. Pwede man ito ipag-guest atong Cagayan. TJ Monterde, pwede. Pwede. Si Kulas. Pwede si Kulas. Oo, pwede. O si Brett. Basta ka nasa kwan. Sila Al Moralde. Bahala na sila Cebu. Kaya pwede naman na, di ba? Al Moralde. Dagang kayo eh. Kanang mga proud na mga Cagayanon po na lugar na kwan. Pwede. Pambansang Spain. Pambansang Spain. Pwede. Kaya tabangan po na ito. May entrata. Wala. No, pwede no. Kisa man ay pinaka-gahig mga kwan dia. Mga gahig of connection. Si May karon i-guess kay kaning barato si May karon kay shutdown pa man ta. Correct. Wala. Ang mga artista karon ng mga talent karon barato bagsak presyo. Promo. Wala be kwan. True. So ang daming Si Mami J. Pwede. Balikan si Mami J. Si Lito, ang problema ko na ba internet sa Muog? Na ba internet sa Muog ron? Mo lay problema. Mola na. Maulang. Si Kuan katong sikat karon nag-viral si Nicole. Sa Nicole nga itong Kinsa? Nasa Cebu? Kato? Wala na to. Okay na, mawala tong show, anak. Uy, wait lang. Uy, kung nabi tayo guest na mawala isa sa tulo. Ibuta man sa tunga. Sa tunga ibuta. Ayun, bagay ko. Makaya mag ni Bernie gulog ako mo dito. Kamu kay wala on jud ko ninyo. Kabalo magyugo nga sa ako din mo muto tan-aw dayon. Dali ra kini mo magmahay, Joy. Ato na ko log-out na ko. Sayang kay mong kwando gipatala bago lang kuan fiber. Alright. Alam mo ay sayop man day wait lang. Dili man day pwede si kuan katong taga Cebu kay ang title pa lang daan bawal bugok siya. Bawal. Uy. Oy, nag-ingon DJ Lunyo. DJ Lunyo, bro. DJ Lunyo. Ay, tama, DJ Lunyo. At least mag-guess na to si Ivana. Pwede, Ivana. Uy, naingon si Mayor daw. Pila na si Mayor. Si Mayor, pwede. Why not? Pwede. Aron ma-explain niya ang tanan, no? Ay sa Mayor nga katong sa Manila. Katong sa Manila. Si Yorme. Yorme. Lagi. I-invite si Manny Agustero. Napoy nakabutang din no? Pwede. Pwede. Way problema na eh. Kinsa pa madagang kay diri Sige, mo ka bala ka. Anyway, so ganina Brad, makita gini mo ang kanang kung magtanong ka sa Facebook karon, makita gini mo ang kanang ang edad depende sa topic nga gina-post ba. Ano ba?
So pag ang post about ka ng medyo mga kulba na kayong mga politiko, mga analyst ka na medyo idad-idaran na gini may galaw. Di ka nang burag burag mga wanang kulba expert na tra kuan nga kuan. Labong na po ni mamilang mga bata-bata wa sila pakialam ang ilan di ang basta kay maka-TikTok lang yugo. Basta kay gwapo kung may ana basta maka-share lang TikTok. Napuyuban nga napod sa level ng mga pang-parents kay ang mga post kay mga luto-luto kana. With the kids. Yan. Muna yung mga pinaka-wholesome may gala. Mga makabuluhan. Makabuluhan, ana. So napuyuban lugar may gala nga ang mga topic gugma-gugma. Yan. Medyo ana. So sa majority sa atong edad karong upat. So klaro kayo nga atong topic karon dirita sa uyab-uyab. Ayan, TikTok ta. Oh my God. Uyab-uyab ta kay mo may ginato edad yun. Ito lang. Kay nagunaw na ko ba? Sus grabe no. Kalami sa dili pre nato ba nga pag ingon og shutdown na problema na din tao sa bayan nun sa mabuhi ba nato tong pamilya. Mabuhi ba tong pamilya na pa ba tay makaon, ana ba? Masuya ka mo tanaw sa ubang mga post ba na kanang nagproblema lang sila kay si crush wala naka-reply or unsa bakahan ay kalami silang problema no. Wala na good morning. Yan. And makain ka ba nga sana all? Sama ni Maria tanawa. Ay, Ang sarap. Maria. Ang sarap ng problem. Kaya lang, ang pinakalami pag mo yung kag-childhood, Brad, ang pinaka-the best nga experience, ano ba? High school ba o college? High school. Ako High high school ba? school. High school ba ang pinaka-one? High school. Ako high school, no. Tinojo? Nag-eskwela ko. Nag-high School school days, ka? manggod. Mo magod ng time sa high school ka nang nag-grow pa ta, nag-learn pa ta about Explore. ourselves nga. Bayit day ko. Bayit day ko. Wata ka balo kung sa ba? Di ka. Pag ganahan day ko guan, anang mag-bulakbol for me para pagtrabaho na ako. Bana. Dagan kay ka ma-learn. Labi na sa ubang tao. So, nung high school ka, Brad, grabe na kayo naka-intense ng, di ba, majority yun sa high school, di pa makauyab-uyab ang tanan, di ba? Nung high school pa ka. Di ba? Di ba? Dili pa man gina. Di ba? Uyab lang ha kay first year. Akong first nga uyab. First year ko. High school. Sorry. Sorry. Wala Sorry, ko. sorry, College na ko nang uyab. College na ba ka, Erp? College na ba ka, Erp, naka-Erp? College na Asa to, katong tagahawak lang ni mong babae, Erp? Kato. Asa pag mo migsoy? Sa una, college pa si Master Pops, mag-backlay. Nasa hallway. Okay. Pag abot sa unahan, na rin siya kasabay di ay. Ay, na rin siya kasabay, sorry. Di makita. Double purpose man ganan, para dali ra mabali ba. Ganahan maging ka ng gagmayon or Ganahan di ay. Ganahan nagpitit. Now, ang akong ganahan jud is kanang cute-tan ko sa naong dili kailangan gwapo or kuan basta cute siya ba basta gamay siya height or taas pwede ra basta cute siya no. Mao na kung gusto nga topic karon. Pare, kung mo yung kag high school, pag mag-uyab-uyab ka, ayaw mo gyud sulti ninyo ngayon mo nga looks doesn't matter. Dili ginabay. Kung high school ka, medyo dako gyud kayo ang percentage. I would say siguro 80 or 85% looks gyud na or kung kikinsa ka, it's either ikaw ang captain ball or ana kung namoy drum and bugle siya ang kisa may pinakasikat sa drum and bugle ana maging high school di ba. Kaya lang nung college drum and bugle akong crush kana di ba more on physical magkatiguan ka magkasulod ka sa college di mo magkausap naman din na imong medyo magkausap na medyo ano na dope advantage gyapon ang kanang first day of school uy gwapo mo na anak do na ni kagawad uy mo ba na yung mga pinaana di ba so medyo physical ka na. Correct. Wow. Correct. Tapos pag diba introduce yourselves pa English speaking pa. Dagika ng private school. Good morning everyone. Yeah. I'm Jane Rose. So pag introduce, can please introduce yourself? Jane Rose. Ako na. I'm a very I'm generous Jane person. Rose. Ang angga kay Jinjin. Wow. Jen for Jen. Jinjin. Ang pag-introduce, hi everyone, good morning. Ayan. And by the way, Hala. Jane Rose Fiel of Baday. Yes, I'm the daughter of... What? Ala.
So, siyempre, advantage yun na medyo itsura, di ba, paggali? Kaya lang, brother, grabe lang. Pero siyempre, pag abot na sa kanang mga medyo magkadugay na, siyempre, nana din na, nakabantay mo na, bro, nana din tayo stages, brad, na kanang, medyo malahi na ang imong medyo untype ba? Burag mo, na percentage nga po ng physical. Like for example, na yung mga babaeng nga gwapa, sexy. But after, kanang magstorya na mo, agkay galaw-gawa, kanang nonsense, malamig topic ba eh? Di ba? Kanang ano ba? Di ba? Kanang for example, chick siya, gwapa siya, number 1, yun ang una ang physical. Pag magsabay na mo, ayay, lain magtapikin mo. Bungis-ngis ra kaayo. Pwede bungis-ngis ra kaayo. So, mga siya, sige katawa, hinungdan. Or, abi ko sa bungis-ngis, puro ragams. Di ba naman ginanay? Sabi siya, mamaligya magnipon. Lagi pa. Sabi niya, sige katawa, bawag baba. Or napoy ka ng samok nga gwapa sa primero, so medyo attractive. Nung nag-uban na mo, sige nang magsabay, kanang, mura po din yung trabaho, sige lang pagpagwapa, sige lang pa. Vain kayo. Ganda lang talaga. So na yung ana, diba? Napoy uban. Kung kakaroon pa sa selfie. Oo. Nayuban, first day of class or first quarter sa month, first month sa klase. Primero, dili siya mapansin. Kaya number 1, ang pinaka-itsuraan maginang mapansin sa school, di ba? Tama? Lagi mo na ako nabantayan. Na rin makakrush. Pero magkadugay, Brad, ayaw na mo mabantayan din niya. Uy, okay mo rin niya. Perminti na sa top 3 ang iyang pangalan. Okay, nara itong exam result sa calculus. Malvern Esparcia, Hayes. Romel Alaba. So na po na Jane Rose Phil. Pwede Fiel, Fiel. Fail manggod na fail ka Jane Rose. Jane Rose failed abaday. Tapos pag next na po nga subject, ano ang quiz sa science? Rodgin Garcia. Malvern Esparcia. Nakita ba? So di na po, di ba? Mausap na po ba? O na po sometimes dayon ba nga medyo na yung mga something nga mga dili good common nga para sa imo nga nganong ma-turn on ka or nganong maganahan ka. Unsa na nga mga attitude, itsura or something na uban. Nay guys, gaganahan sila ng mga girls nga medyo ganahan po do girls usahay. Nay may ana. Uy, ganahan ko ano okay. Ganahan sa the girls? Oo nga. Uy, ganahan sa ko nga babae kayo say mura ganahan sa babayo. Kana. Usual, the normal nga atong ganahan so sa kataw kana magwapa ana. Pero naging mga sometimes day nga mga 'di ba? Or sometimes kabalo na ta mga sexy time. Nay uban gwapo okay. Paguman og sulirap sa mata. Boring na rin ang topic. Wow, makakatawa si Joe. Di ka ganang kay ang iyang topic ba kay butan na itong mga iyang pamilya, iyang problema sa pamilya, kabalo ka sa balay. Sigaw ako mamagpapa. Pakonsensya na rin ka. Tama. Kanang ka ng very sad kayo iyang mga kuan topic. Yes. So tataan mga nagtanong karon sa amo sa live. Gusto na mo makita inyong mga comment or i-PM sa mo abi. Unsa nang mga certain na mga kanang sometimes mga attitude or something unique niyo nakita kanang makayon mo nga ganahan gikuanan ni style bay. Ganahan ko ana nga type of person. Kanang something nga makayon ka ba nga okay sa ni nga nga dili siya common kay siyempre pag again kung mo yung ka og hitsuraan, gwapa. It's always ako man na. Rich na common. Na ba kay mga sometimes Maria nga sometimes imong friend kay sometimes ingon ha? Anong iganan mo ka na niya? Nga sometimes ikaw ra usay makakita. Especially anang guys nga dili kay itsuraan. Joe, Poppy, Brother Burns, dili jud sa itsuraan. Pero na siya sense of humor. Ayan na. Wala. Ay. Kabalo na ko. Si Boy Bulkit nagtanaw. I guess natuon na si Boy Bulkit. Sige, ipa-zoom na dayon. Ipa-zoom. Hi, baby. Hi. Nag-goal ra ba si Boy Bulkit kay
wa na dayon ang iyahang interview sa kuan Magandang Buhay. Ayan. Nag-shutdown man. Si iyan na tanang schedule pag-ugma. Nag-shutdown man. Wa na ka Kabalo mo ko sila nga si Boy Bulkit na. Bato mag-shutdown na. Oy, Boy Bulkit. Si Boy Bulkit ba? Naba kay Zoom dia, Boy Bulkit. Sige daw. Pwede na to ni ipakuha na to ni. Dalira na kang Boy Bulkit. Alright, gana. O kani. So again, unsay yung types sa kalalaki or babae? Nga sometimes kanang i-question ka nganong ikaw ra, nganong si mo naganaha. Kanang something ang murag unique or para sa mo ba murag ganahan ko ba kanay ngana. Attractive. Sabi ni Lucky Rabado kana daw tanga but cute. Nate kailang nga barangay gwapo ana, tanga. Tangaon pero cute ang pagkatanga. Nate daghan na sa barangay gwapo. Na isa na akong naunaan. Isa po na akong naunaan. Kung mag-rehearsal, ang tanga, parang that jugokerns ba eh? Pero ang cute naman. Pwede po siyang bugiro. Parang wala lang siya. Tama. May gani kay cute. Mas ganan magkukuha na kaysa magpakarong ingnon nga bright. Nga, mapabilib. Siya, wala lang siya. Sala ba niya nga si alamag sa ingana nga butang? Dili po sa ingon nga bugok nga mo yung 1+1 di kabalo. But, you know, di ba, ganahan ko ani. Tagalan ko na isang tubag ana. Kanang medyo ko. Nakoy na crush yun nga. Kanang ganahan mo kong bright yun. Bright yun guys nga babae. Na academically acclaimed. Daw bigay nagstorya, nakig-date lugar ko. Noon sa naman yun niya among date nga nagstorya naman nun mig-science o math. Parang, boring. Boring. Pupuna akong liganan ba? Socially, manggod, dili siya marag awkward ka siya socially, di ba? Kanang yung mga niliokan, medyo kan, marag na-discourage, maka-discourage ko. Ang nakaapan magud mix, dili ka pwede og puros mo bright. Para sa ako ba? Sa akong asawa o ako ba? Di ba? Akong asawa, bright. Kayo, di ba? Oh. So, dili may mong boring ang relationship. Dayon. Pero kung puro mo bright, mag-clash ang inyong maboard mo. Promise. Ang show na to kay bawal bugok raman. So, dili, mo gani akong ingon gani is kanang dili kaayo. Partner. Sige, mag-log out ako. Kaya lang, Erp, ikaw ba? Lambog kay kasi mong mic ba? Hinay gamay ni mong mic, Vic. Sorry. Sige. Tama. O ganun, sabi ni JM Gayo, hilumon siya, pero bright ug matte. Modern hilumilom para dili masunod. Ganan ba? Lain nga na, no? Ganan sa kuha ng type of person nga. Kana bitang, grabe ka smart. Kana bang, mga lingling lang, may ano ba? Sige lang ka honorable. Para sa mga asawa, para sa mga asawa lagi. Para sa mga asawa namang honorable mention ba? Kana bitang, kanang, wala sila, namo kayo sa una, sa bagay, I don't know lang sa, medyo pabor sa atong upat, kita tulo, nag-USTP, magita no, MPSC, no? Di ba, ang problema lang nato, compared lang nato, I don't know sa inyo nga batch, Maria, sa batch na mo ni Poppy, klaro gid sa mo ng mga estudyante nga ga-make-up, kana may nga na, klaro kayo na sa mong panahon sa MPSC, kana mag-make-up pa ana, burag, mulingi gid man so murag, dili ba pa nang uban sa mga Xavier, mga Liceo nga, normal na silang naipagwapa. Mo agree ba ka sa ko na Migs, di ba sa atong panahon, sa atong nga batch, even galing ka ng mga ga-cross dress ng mga bayot sa ato sa una, wala ingana sa mo nga time sa una, kay mura makag-ibuli, mura huy, pahawa diri bi wa kay ana ang style sa mo sa una sa MPSC. I don't know lang sa inyo, Marian, dagan na ba'y ga-makeup, ga-dress? Yes, dagan na. Okay. So mga panahon na gini nato na Herb. Muna sa panahon to sa inyo. Muna sa panahon ng mga Miss MPSC sa una, kung dili murag baksidor. Sorry. Laik ka magkaigan po. Lang ako mga crush kay dili kay ko gaka-turn off actually ko kung dagang kayo make-up. Yeah, ako mo ngosad ako yeah. Pa nang lain dapat kuan magud na over na ba? Laik kay patanawon. Mas ganang tatong mga simple herb no kanang bagong liko lang. Kay naka-black lang. Para sa mga asawa na. Kay ang tinuod nga gwapa, dili kailangan og make-up para gwapa sila. Lagi sakto ginaon ba? Di kasi nakaka-turn on manggod ang kanang yung conversation manggod. Di mo ka mag-atubang perminti sa iya ha. So mag-abay mo, di mo ka magsigtutok sa iya ha. So it's always the conversation.
Yan. Kana bang inyong topic, tapos mi bright man sagod ni Lingling good siguro to nga time. Mo nang nag-abot yun mo. Wala mo na board, no? Wala ako kay Bright magyapon ko pero ginakuan ako kung self nga dapat dili kay ko Bright pod kay para natuloy-tuloy na dayon. Yeah. Sa una kabalo ko nga ang mga girls ganahan og sense of humor. Kabalo gid ko ana. Pero ako lang gadugangan og talent ba, gitaran ako siya, kantahan ako. Pasikat dayon. Anang mga dugang na dayon, oh my God. No, Bright siya, tapos bigyan siya mo guitar. Plus points yan. Nice skills, no? Sabi ni Queen Gabs, hinayon na lalaki. Ha? Ay lagi kumpiyansa basing mabayot na ginoon ng gadugayan ng. Hinayon. Di kani si Maria may babae. Sige dato yun ng Maria. Unsay mga kasagara Maria nga kuan. Ay lang ito ay lang to paminawat ng mga dati ni mga burag pwede. Hinayon daw ang lalaki, pwede ba na siya mga. I think bro dili kay kuan man kagaratido man ka. So siguro dili gyud. So ang imo bang type is kanang a type of lalaki nga burag mo protect sa imo ingana ba nga type? Ganahan ko ng mga bad boy. Inaw sa imuha. Ano man? Ano ganahan ko mga bad boy? I feel safe and nothing would... Siguro yung kapusas-pusasan, no? Ganahan siya. Ganahan ko nga kahadlukan siya para walay maghilabot sa ako, Tama, no? May nga nga mga tao, no? Nga they want it nga nga medyo... Ako kay lahi ko, kay dili kay ko mupatol og gwapa. Kanang bitang gwapa kayo, nyan kagusto sa ako. Dili ko mupatol. Akong ginagawa na, sorry ha. Wow! Ako kay gusto ko anang mga inaana pero dili sila kapatol sa ako. Mo nang ako nga type na tao po, gusto dito ko sa mga ang kanila. Actually, aktimano na to tong live viewers no kay sumukay mo hang story. Sorry. Ang amo lang ba, kanamong ganahan ba? Dili akong point mo dato kay ang sa Kamaria protection para sa ako pod kung dili kayo gwapang isa ka babae. Protection pod para sa ako kay para wala kayo karibal. Mo temhingon diretso. Mura bitaw ang kanta nga, You don't know you're beautiful. Magana ba? Si Henny Ford, ganahan ko sa babae nga hilumon, pero kung kamura duha, kay murag birthday niya per mi bangkag istorya. In fairness na nga na po, no? Bro, si Ray nga na, di ba? Pag dili pa mo kaila, si Bibi Rara, di ba? Pag di pa mo kaila, silent ragi na siya. Hilom. Pero once na ka muna magsingin na lang mo uban, I don't know lang kung sa lalaki, may nga na ba siya Maria? Or sa friends na niya nga babae. Nga, mo check ka na. Hilom gyapon na to ang baby. Ganun ba? May din man nga type si Ray. Pero kung medyo mapilahan ka ba, so siya na mo interview. Siya nang musayaw sa katungkuan, di ba Maria? Diri si Harold Aparicio nga. Change topic lagi na. Ganahan daw siya ng babae nga maldita. Pero gwapa. Okay din yan. Wapa gyud ninyo ba? Physical gyud gyapon ang daog ba? Dili mas gana mangutan ng medyo hard to get ta, Brad. Kana. No, kana bang murag success kayo nga murag gikuan ni bay gilisod-lisod ko ani wala ni nakagusto sa ako sa una pero tanawa di. Pusa. Kuan ako yung kiliti no. Pero it's an advantage gyapon sa ato mga lalaki kung ingana maldita nga atong mag-girlfriend kay yes, tinuod nga lisod. Yes, tinuod nga swerte ka nga gisugot ka niya, pero dili po na siya basta-basta lang nga madani og mga gwapo, dili po na siya basta-basta lang. Tama. Focus sa imo ha. Ganahan ba mo super friendly? Girls? My gosh. Or ikaw super friendly boys, Maria? Na ba kayo namit na nga super friendly boys? Super. Kaya bitang murag kagawad ya po ng dating, bisag asa. Oy, brother! No. Oy, brother! Lagi na nga lalaki. And they're so dangerous. Dangerous ba? Yeah, mahadlo ko nga mga kind of guys. So, parang ayaw mo? Oo. Muna nga, katong politiko nga nang wala ginaw gisugot. Wow! So, naagi day may gala. Bago lang ba ni, sa mani ang papa ba ni politiko sa... Ready? Si Joy Beans, ganahan siya ning naay make-up o gwapa.
Alright, so nasi. Kabalo ka nga nung dili ko ganag ga-makeup herb. Feeling ako kay kung tilaan mo ko na ko sir, bro, feeling ako ang tanang foundation mo adto sa akong Uy, dila. grabe siya. I mean, Mahilig sa mga arte. Dahil, kabila, ginagalaw kong asawa na, to be honest, hindi ko ba, di ko ka lang ng gay, madji ko ga-makeup. What if ko tahilig mo kita, di ba? Kanagan ba'y foundation? Oh my God. Saan man na Maria? Mangilamos mo dan anak Maria? Or saan man na Maria? Dili ba na mo pilit sa dila, Maria? Ang nakadaot, gwapa kay kung na makeup. Pagtangtang sa makeup, Mo galing. Mona. Uy, Ignace. Nakoy tip para sa inyo guys. Okay. If ever mahilig mag-makeup ang mga babae ninyo, sa mga lalaki diha, sa lips ra gina, lips and then dalunggan. Mora gina. Ayaw na gid mo pagkuan sa line niya. Ang sa lips and dalunggan Sa lang. lips, okay. Okay, Diyan ka mo at kiss? least lipstick. Lipstick, Tapos dalunggan dayon. Unsa na mix diya ka mo Ang kiss? diyan na lang gid ka mo kiss. Ayaw Ayaw di na ba ko kiss mo sa kiss laing nga daga maka lipstick diya. Dito ko sa ubos diretso. Oh my God. Okay na ang suggestion, Joe. Okay na. Ano ba kita ba ko sa na makeup? Wait. Makeup. Apangutan ako si Maria na ba'y foundation nga di mo pilit sa dila? Or ga pilit Wala, actually, wala pa yung na-formulate, Ana, no? Ayan. So, pero, pwede ang dila gamiton para mawala. Ay, sorry, kinisulod ako mama ka dyan lang. Tulad ako anak, kali lang. Make-up na ni mama, make-up. Layo na sa tabi na si Arya. So nga nino, ang Little Mermaid. Ang Little Mermaid. At deklaro na kay dili bawal ang bugok ra ba nini so. Sige, Snow White na lang. Again, katong ubang nga nagtanong sa Facebook karon kung karon pa mo nakasulod. Hello po, welcome sa among pinakapimirong episode among mikabalo kung napabay next episode ani. So among istoryahan karon. Oy, ilo ko diha kan Totit. Oy, ang presidente sa chatbox. Totit. Hey, press, kumusta press? Wala tayo bagong upload na press. Press, way bagong release na press. Ore. Actually, si Totit na latong viewer. Kabalo ka? Kani si Jenny Lynn, sabi ni Jenny Lynn, ganahan ko og Joker kay para sa ako gwapo tanawon. Dili. Please paki-explain daw Maria kanang may inclination sa kay sometimes namo gyud mga ginukir nga ang ending niya wala siya uyab kay ang ending burag king koy lang siya. I mean, gigamit lang siya nga pangkatawa pero wala man lagi na in love. Siguro pasabot na ni Jen. Kang pasabot gyud ana ni Jen kanang Jokeron nga gwapo. So anong burag imong gi-emphasize ako nga Jokeron ako. So Jokeron ra ko ay gwapo. Mo good. Lahi ang guy if mapahappy niya sa girl. Murag feeling ni girl nga. Murag mo nang na-feel ni Ma'am Lily. Asa to si Ma'am Lily. Malahi gyud amo ang panglantaw sa lalaki. Because pare ang pangit ng love life akong love story when I was still in high school. Bata pa lang ko ga-joke nung ano yun sila nga ganang gyud may sense of yun. Asa sila nga gananog sense of dugay ra ko nga joke ron. Pero pangit kay ko kuan. Wala gina dili siya applicable sa tanan. No, I think siguro nga mga idara, no? Kani grabe ni seryoso ni ako pagka analyze. Sige. Sa imong pagka-analyze. Okay, Sa akong pag-analyze sa mga babae anang idara, gusto pag yun na silang mga gwapo. Dito na din sa sakto din ka nga pag-abot sa mga unahan na dito sa mga college correct. Na kailangan na sila nga uy mas gwapo gyud ang lalaki nga makapagataos ako for the rest of my life. So, you guys will agree kung high school pa ka kagwapo gyud. Kung di kagwapo, ayaw lang gyud pag-expect makauyab kag high school. Period. Wait lang. Or dili man kagwapo pero maka-afford kag mahalon at least sa una ato panan earth naka Jordan dito na next na di ba permero di ba gwapo next ma-change sila mahimo na dai kanang Jokeron ang next na pud nga level nay kwarta wala well kun na ka sa mga 30 taon brad dapat mo na ginadapat mao lang mao na siya dapita dapat medyo ay, sa mutumog dili, importante ang kuan, kwarta na nga times, Mariusip. Mailisan ka sa night bar. Si Navarro Lansky sabi niya, Oy, ilo ko da kan teacher Sara de los Santos Gabriel. Teacher ako ni Samat James Aguirre, hello.
Navarro Langski kanang pa hard to get nga lalaki. Kanang murag dili niya kabet, so cute. Hard to get nga lalaki. Dili ka niya bet. Ano yung hard to get? Maria, paki-define anong hard to get na lalaki? Kanang mga hard to get nga guys, mo nang kanang medyo dili kayo magstorya sa imuha. Kanang kung naay mga discussion. Medyo snobbish. Yan. Korean novela na. Tungod na sa Korean novela. Jokos, ginay mong Mike Jokos. Sorry, Jokos. Yung nagapagkamay doon. Nahinero po, Jo. Nasundali na po kayo ka magmahay, Joy. Yun ang maginayan. Imor po kayo. Layan kayo mo kayo. Yung mong... Ay, sorry kay partner natin. Kana. Okay. Kana po ng mga hard to get nga. Dili kayo masyado gastor. Di kayo greet sa imuha niya. Grabe kayo kamuchika niya. Wala kayo storya sa imuha. Banto din naglagot akong classmate sa una sa buka. Gisnaban ni mo? Gisnaban ako. Napagagyan gisnaban ako. Wala gyud na itabo. Ging na lang ka unsa ka diya? Wa ko yel mag-snap ka diya. Sino wala gyud mo napansin kung unsa ko? Pero naami style ana sa, di ba? Dancer, grupo sa dancer. Yan na. Nami style na sa una nga. Siyempre naman, di naman nato ikalimod nga na yung mga fans. Ay, dili pa bang Master Popin sa una, pero Rumel, low profile. Marlon, silang kuan dito. Regan, Pero, naagid sa among grupo nga kanang pinasuplado effect gyud. Celebrity kayo Sila'y palakad diya, or sila'y patanaw diya. Ba kanang pinalakaw lang, tama na. Effective na, Brad, no? Kanang medyo suplado. Snap. Tama. Kanang dapat maglisod ka nga makasulod sa among circle. Bro yan na ba, no? Kana. Kay cool mi din eh. Mura lugar ka tong Meet Your Garden sa una. Actually, nga na asta. Mura nga na. Sa kung magsabay-sabay na kasamo sa grupo, pila ka sa practice, burag ina ka. Burag ops. Pero kung pangit ka, tapos medyo wala. Anong ibundak mo ginang word ayon? So, kauban mo sa una ni... Kauban mo ni Brother Bernie? Karibal mi grupo. Karibal. Amo tong mga gwapo. Mo lang. Kami, kailangan pa mi mag-tumbling. Kailangan pa mi mo-tumbling para naipan sila. Pagsulod pa lang nanay fans. Di pahiyong pa lang sila daan. Pagsulod pa lang, nag-formation pa lang. Grabe nagsingit. Wala, namakpak na. Saan na kasi Joe nga? Cheerleader. Isa yan na ibutya guys. Ay nagwa na kay pageant ko na siya. Champion. Pageant champion. Not kasi Joe, pero naka-cycling sa Tupiti. Galang ko si Irene Ayento Mantiza. Kanang crush na ako dati, weird type of guy. Bright siya. And mas kaka-turn on ko sa iya kay inosente. Tama po yun, no? Kanang ba mo ng mga girls na kanang burka mo pa yung tudlo? Kaya tungod siya yung pagka-bright, di ba? Sometimes, pag high school ka... Kung cute siya. Di ba, naman ba yung high school nga, sobran ka, nasa honors class paminti. So, sobran sa honors class, walay panahon siya nga nabalhin. Ibutan to from province siya. So, nasa karon sa kagaya nag-eskwela, nag-boarding house. First time niya nga na nakauyab. So, bright siya, tapos inosente ba? Lungsang mo na, kanang pag-kiss, pag-imurag mutuhak bito nga sunoy bito. Nagkasamad-samad ang simog, kinaigo sa ngipon. Kana di ka balo magpagawa sa dila. Di ka balo. Magduwa-duwa. Ipagawas din. I don't know that. Nila. Bakak. Sige na nga. Bawal bugok og bakakon show dapat ni. Muna, inosente, di ba? Inosente, guys. Mas nindot ba, Maria, kung babae mo ang magtudlo o gusto ka nga expert na daan? Ang guy? Babae, Maria, sige. Babae mo. You've mucho, klaro kayo. Mas exciting kung expert siya. Tama. Come on. Joe, ikaw, Master Pop. Ganaan ba mo ka ng expert na? Dili kailangan expert. Ikaw, Jobe. Sa ako, kung gusto lang yung kog landi-landi lang, ng bega lang, gusto kong expert. Pero kung gusto ka ng seryoso, tapos ka na siya, wala pa experience, lisod pa yung pagawa sa dila. Huy. Parang sa ngipon pa yung taman, parang iya kang katutikan. Ganahan niya po ginana kay at least namoy karabit ako na pwede mo mag-explore do ba? Ako na ko'y tip ani para sa mga girls.
Si Poppy rin na safe kayo musta si Poppy. Ulit tao man si Poppy. Why mo sukuanin niya? Kami pwede ang mga Okay. ang mga lalaki gyud ganahan o inosente nga pwede ibali-bali. O gina siya ang Ano sorry. Marag kuan mix sila inosente siya sa gawas. Pero ganahan ang lalaki nga inosente tapos gibali-bali niya. Unya okay gyapon. Inosente sa gawas. So, yung kuan. Kana bitaw sa kanang ngit-ngit na. Hello, layon din siya diyan. Sa Maria, nasayro si Maria. Hello, Wilmer, sayop ko nga. Now, kani tip na ko sa mga Nakoy tip sa mga babae. Suminaw pa ko po. Nakoy tip sa mga babae. Kailang, okay ra kay na siya nga wala mo experience. Sige lang. Pero ang importante lang yun, willing mo learn. Mura yun na importante. Hello. Munang uban babae no magpa-inosente na lang po, no? Oo. Unsa man na? Well, kabalo ang uban babae. Ako no need good ko na. I'm really innocent, so Maria. Say mo Maria, ma-challenge ba ka Migs? Ano yung partner, ma-challenge ba ka nga ikaw mo? Butang expert ka tapos ang lalaki kay kanang mutuon pa. Sorry, Joe. Wala ko challenge mo. Yes! Sa mukha, ne. Sama kay si Maria. Sama kay Maria. Wait, listen na to bagon. Nanapod si Arya sa likod. Okay. Kung nasanta ka ng Maui. Disney movie. Moana. Itong istorya, Megala. Politics sa mga istorya. Yeah, I think I kind of agree with Poppy nga masyado gitong ang girl lang. Ano? Masa man na? Wow. Ano yun? I said Tinad. Kani, grabe mo si Brother Bernie, ingani mo gud ang effect sa lalaki. It gives them the katong dominance ba? Kanang ang pagiging kuan bitaw kanang ako ang nagkontrol, kanang ang feeling bitaw nga murag ako ang nagtudlo, kanang murag trophy achievement sa imong self ba. Gabi. Na man enough ka nga nagkuan sa iya. So gabi murag gimingaw gid si Poppy Dili kapila na man ko nag-reflect ani nag-reflect. Wow, reflect. Nag-reflect. Murag nag-retreat lang. Pero ang kuan ang like kung babae man good and many times naman pud na siguro na experience na to mga herbs. Kaya kung ang babae pud ang pinakagrabe pud ka grabe aggressive, grabe ka wild, murag hadlok. Nga siya pagka-hadlok gamay nga murag okay ra sa primero pero in the end, murag mga glisod ni nga kuan. Yes. Ning nga ni. Iya ka ni buhaton kay Joe, murag inana ba? Inana ba? Mura si Poppy, di gina siya magpakita sa ako. Galbi, sa imong kuan bi, panguyaban bi, di gina niya ipakita sa ako. Basing mo tabo. Wala pa kay pinag-uyab Joe, kaya na kay pagnanasa. Okay, again, among topic. Hello sa atong 412 viewers. Uy! Hi! 412 na tayo. Yeah. Sabi na, yun siya ba? Si Billy Boy. Murag pangalan lang sa akong iro. Billy Boy? Billy Boy? Ilang kay Billy Boy. Billy Boy. Batig naong pero talented. In fact, one sample of that band. In fairness ba, no? Kana pasaylo ako sa mga nagtanaw karon nga mga varsity players. Pero kamo gid na. Dagan kay ko nagkailang ang mga kani para sa ako ka ng talented sa sports. Dagay volleyball players, they're not pretty. Pero pag nana sila sa korte, pag naka sports attire nagdula na, mugwapa sila. Tinuod. Pero di kay ko sa dancer. Kaya ang dancer dagan ko nakaila pangit, may musayaw, wa gyud ba di mada pangit gyud gyapon. Maski gwapa. Grabe siya. Pangit, may kay musayaw, the best. Pero wag gyapon mausab kay I think kaning batig nawong. Batig, I don't know sa inyo, singer makapik ba? Pangit pero may isang tingaw na gusto mo. Ako para sa ko kana ma-apply sa sports lang. Lagi. Para sa ko sa sports. Kaya dagan kay mga varsity ba? Dagan kay mga volleyball players or basketball players sa mga lalaki. Mga lalaki. Sus, puryaga ba og naong. Pero pag nana sa basketball court,
Ay, gwapo kayo. Pagliyap niya. Jo, bura si Kibi. Pagliyap ni Garcia number, say number Brad? Say number? 17. Number 17, Garcia. Pagliyap, pina-atras na yun. Nakashot. Wala na. Buto na. One up. Labi na kung ino bang yung pagliyap mo tanong pa rin kasaya pinatudlo ba? Oo. Pinaka-obi na yan. Haba ng hair. I don't know, mo-agree ba mo ana? Sa kuan ako. Kanang gingon nga bating naong tamuyon kag talented para na ako sa sports. Sports na. Kaya dagaman ko'y nakaila nga medyo di apiking naong, sorry sa word, no? Pero model ang ilang mga partners. Diba? Exactly. Nang wala na gyud ko nag-sports kay nana magutan na sports pag ko. Sana lang. Ay, si Decidido Comunimo. Mas ganahan ko bae nga sabaan kayo. Pero kung gakaon hilom kayo. Ka-remember ko sa akong ex nga kusog mukaon ganahan ko ako bay kay wala mi kasagara problema. Ang problema lang ako kay budget para kaon. Di kaon lang yun. Dili ka na yung ginaon nga kaon. Kamu kay si Maria kung makari ang ni si Maria. Ay kay magbabinastos ka na si Father Eric Antonis nag-message ako. Bibo, Father, mayong may gabi fan. Among dakong pagyokbo, among may gabi respeto. Lahi mo na yung pasabon na sabang. Ay, wala ka na pag Lahi mo na yung pasabon. Sina nga kaon, uy. Kamote o kanang turon. Mas si Nish Menyosa Malasarte. Sexy ng apelido na yung mga Menyosa Malasarte. Mas ganahan kong lalaki nga nag-away ng mga aerodromegala. Ang problema ni akong Dashan. So 1 year old na ni siya. Pero mas dako pa ning papi karon nga 1 month pa lang kapin. Kay kuan man kay kanang Belgian. So mag-away sila. So tinudon bitaw sa Belgian kadagan si kuan mubo ra siya. Balik ko sa kuan. Mas ganahan ko lalaki ng Sinesh, mas ganahan kong lalaki nga mangginoo pero medyo bastos. Mangginoo. Kanang iyang pagkabastos nga sige kag pakiligon, love that boy. Ano kaya yun? Sample daw. Kanang mga pick-up. Kanang mga pick-up lines. Pick-up lines. Kanang medyo kuan ba nga? Uy, kuan gani. Naughty. Medyo nag-study ka karon. Nag-study ba ako kay para ubantag duwa dani ba? Pwede nga nalay ka sa library. Ano ka sa library? Ay, syempre, ning kamo dito sa future ani kay ikaw ba ang akong future. Oy, para correct yan. Or the same ba na sa kanang mga type na burag pinasuko-suko? Samog ba nimo nagpaulan man ka? Sama kabalo ba ka nga kung mahilantan ka, mag-worry ba ako. Pwede pa na yan. Pwede rin yan. Kanang mga medyo pinabugoy ba nga, dilip ito pa tweetams. Namog yung lalaki nga pa tweetams, di ba? Nga, sobra kay kapag muna sa Korean, muna sa mga Korean karon. Muna yung kakakuha. Anak na din mo, brother. Daan ako anak kalingling sa anak ng pinasoko-soko ba? Actually, si Liminho ang nag-awat kang brother. Uy, wala ko kasabot sa gingon diri ni Ricoy Hamisola. Ano siya nga ganahan kaya ko ng babae nga medyo buang-buang. Kala siguro funny. Kuha katong buang-buang siguro nang si Ginoker gyapon. Wala. Kay siguro. Kikay. Burag ikaw Maria, buang-buang gyapon. Di ba ka buang-buangon uban imong partner Maria? Seryoso na siya. Seryoso na siya. Pag uban niya yung partner bito, seryoso na siya. Ano ba? Nanilib de ka jo? Pero siya. Ikaw bito. Sis. Gana ba kumot-kumot. Wala na paulit-ulit ko ato para pag-uban ba. Maybe ang iyang pasabotan ni kana bitong sa barkada nga bay nga nang murag jukiron na kanang murag. Baka buhak ako. Kanang kikay ana ba? Jukir maghiwi ang naong ana ba? Murag babae version ako ba? Ano ba pag ano? Well, kung opposite like ang lalaki mo hilomon, ganahan gyud siya og opposite nga girl para
Dili sa siya. Kailangan mo ng isa mo, mubitang mo yun sila ng opposite attract. Opposite attract. Kaya ang isa mo may maminaw. Kaya kung pareha sila tabian, di magsilbi. Wala, mag-clash. Walay listener. Puro sila kuan speaker. Which is mo ni ingon ni Hani Amahan. Ganahan kong mysterious na lalaki, hilumon, lami kilatison. Yes. So ganaan man siya magulit-ulit. Ganaan man siya magtankuan sa lalaki. Yeah, tama. Kaya even bito sa office mate na to, kapuya mo tanong tabian kay kasamok ba niya? Kay pareha man mo tabian, di ba? Pero na ganan nga person nga hilom lang siya. Ang iyang ginapulog kuan storya. Tama, kanang ana pod ba? That's why galing ang pinaka-happy gyud na kanang sample sa mga artista. Ang pinaka-happy gyud nga ending nila nga love story is katong gyud Japong non-showbiz, di ba? Majority. Yeah, true. Di man tanan, majority. I mean, ang isa pagka-celebrity ang isa is siya lagi supportive lagi siya tigdala sa costume, driver. Sometimes may mo siyang PA, ana, di ba? Kay kumpara mo artista, mo siya na naitabo ni Jaden, no? Pareha, pro sila showbiz eh. Career. Tapos naka-feeling nga hasta, kung magkuhan siya, kung magbinuan siya, ana ba, no? So that's why dapat ang isa gid ana dapat ubos ginaway para May you get mo analyze. May tag mo analyze sa mga artista, no? Ano ba yata? Si Iloda kan Tribor, Cloma, Boss Burn, lutuan na tong lapu-lapu. Wala na, giprito ko na. Perting lamia may gala. Si James Aguirre. Sana all. Kanang babae nga maayo mo diskarte plus mapakatawa ka, maka-attract ka. Maayo mo diskarte paano yan nang mangitag mga sa una. Ay nakoy kaila. Si Hearty ni Juan, Hearty ni Tonix. Madiskarte yun. Si Kagawad. Si Kagawad. Kuyo to. Siya pa'y nagtulog kang Hearty Anthony nga unsa mo pagdiskarte sa magnegosyo every Sunday. Natakdan si Hearty. Si Tonix na yun, may mga saba na yun. Deliver ang baboy. Tama. Nalibakan. Pero kuan siguro sa una medyo ganahan kita og kana at attracted ta. Ang ikaduha next na dayon kay katuna dayong murag okay kauban nga babae. Ang ikatulo dayon dani na ta mo level up na din ta sa tong relationship dito na gid sa diskarte kay lisod yung gayo ang babae nga pagwapa lang tanan and pagtweetams lang tanan and dito lang sa kwarto tanan okay lagi pero walay diskartes kinabuhi mura mulala sa imong muna na ang problema na Brad. Ang problema na rin di ang mga igala kay depende rin na sa edad na ginapod. Kung medyo na nagikadapat sa mga siguro mga late 20s o pa 30s na ka, dapat diya na imong padulngan. Pero sometimes pag medyo younger pa mangguga, ang pag-uyab manggod mo ra magug trophy manggod na, di ba? Uyab na ako by DJ sa MOR. DJ sa MOR, ana ba? Wa kay labot diya kung basta kay DJ. Basta kay kuan siya. Captain Bull ba? Captain Bull. Captain Bull sa varsity. Dance leader. Dance leader na. Chanter na. Pageant queen. Nahimo na siyang Miss Bayabas, ana. Di ba? Nahimo nang Miss Kauswagan. Bala pag second runner up sa ngalan nga kana nga Miss Kwana siya. Second runner up na. Miss Karatido, wala nang mga Miss Karatido, wala. Ang napay na dami na gano. Naingon diri ganan ko ng babae nga cowgirl. Paki-define. Bisan asa daw pwede dalon. Ano bang definition ngayon ng cowgirl? Sa among definition sa una, magkinamot, walay arte, di mag-make up. Simple lang nga. Simple. Unsa ba ang cowgirl sa inyo, Maria? Yung mukha ko nagkwek-kwek. Madam Gina! Madam! Oy, ang perfect definition, exact term for cowgirl. Kaya kung imo siyang ipad to bukid, game siya, wala siya. Kaya imong ipakinamot, go, carry down. Way pake. Cowboy. Or basig, pero, but sometimes, dili po sa babae. What if kung nidako lang gid siyang mayaman. Medyo mayaman. I mean, dili siya ingon nag-inarte siya, but wala yun siya alamag. Like, what if kung hatod sundo siya perminti? So, technically, di siya kabalo mag-motorela.
Di magkabalo mag-jeep. Di siya kabalo mag-jeep. Yep. Ano, matulog lugar ka? Di ba? Ang mahitabo mo gudana, magganahan na lang ka sa iya tungod sa iyang ka-cute ba kanang ayaw o maganahan or maybe kung nga naman siya dili siya anad, willing siya nga mo sabay, mo try mo testing no. Video kana siguro. Kana. Pwede na. Sweet di ba? For example, wasa kabalog jeep. Muna akong ay kabala akong gigon ganina nga willing to learn. Yan. Okay ra gyud nang wala mo hibaw-an experience basta kay willing gyud mo to learn tudloan gyud mo na ba. Ay, kanibay ganang kuan ba sa physical bro? Unsay ang ganan daw niya ganan kog lalaki nga 10 ton bisag walay abs. monang crush niya si Jollibee. Si Jollibee ang crush. Uy, in fairness Brad, sa una, nausap ko Brad. So sa una, gaka-seksyan kong mga babae nga hinlo og bagtak. Kana bang hinlo ba og dili dako bagtak? Kanang walay samad-samad, walay kanang hamis bitaw. Walay piso-piso. Flawless kanang hamis kanahan. Tapos kwan lately Brad, karon pa ko nakabantay Brad. Gaka-turn on ko. Sampot Brad, samputon. Makita na ako silingling karon. Ay, sus. Sana magyapon akong partner yapon. Kanang kini. Mamma mia. Mo to one time. Kato nag-hosting Joe Popey Bird. Gabi din yung tutok ato niya. Asa to? Di ba? Di ba, partner? Brother Brent? Asa to sa? Sa? Nga naman. Basta kayo ganahan si Bernie. Basta ganahan siya sa... Uy, diba? Duwa lang gilagi daw na pilihan sa boys kung sa'yo mas ma-attract sila. Kung pinakauna niyo makita na sa girl, ang front ba or ang back? Mau ba? First na ko nga makita sa babae kay mutan ako sa una kay ilang tiil. Limpyo bag tiil. Tiil. Kung maglimpyo og tiil bitaw kag mawala ka sa kompleto ang kulamoy. Wala na kay pakian ng tiil. Wala na kay pakian ng tiil joke kay di na mo akong atubangon. Pero pag matubang na ako sa Jo. Hili mo si Jo nga supsupo. Jo, hili mo ni mo supsupo ng tiil. Supsupo ng tiil. O, kana ko magko ba? Uy, nice na nga feeling. Dili. Ano na siya? Pag makita na ko ang babae, so na-ako'y sa kanyang tudlo, bitaw kaniyang tudlo, na-ako'y na. So medyo kung nagtaas kay mga kuan, mga fingernails like kaning ginapa-cutics gud niya maayo gyud. Kana yan. Okay ra ba sa gamay ra pero mas cutean ko kanang murag wala lang, murag polish lang. Okay. So katong colorless. Pero pareha gyapon ko ni Bernie nga pag mag-atubang gani. Talikod sabi, una dito. Tanaw sa gini mo kung ang kuan likod. Ay, musaka tata, alalayan ta. Pero una lang. May nakisaba. Na si Honey, uy, yun ba, MP man na si Joe? MP daw ka, Brad? Ingon ni Totit. Di ko balo ko sa ROTC ba na? Military police? Sa ROTC, MP ka? MP ka? Si AT. Kumyo. Kumyo yun. Si Hani Amahan, na ay lalaki nga di ga istorya pero mao'y taas og sex appeal. So hilom lang dating ba? Nang silent lang ba? Mysterious. Mysterious. Murag si... Di na ko mention. Murag ka to news shift na to nga na dito sa Davao. Tinoon. Mo di ka na niya. Aha. Naiuban din yung comment, puro na lang ha. Diyan lang ha. Salamat na lingaw mo may galing. Uy, hello kang Juan. Itong kauban sa oray sa Elias, nananaw. Ngayon siya nga, 85% daw sa lalaki, ang atubangan daw yun daw nagatanawon, ay dagway. Research ni Juan. Ang pangutana ba, unsa din ang dako? Unsa itong emission nga dako? Kailangan nagbitay, kailangan na cleavage. Dili. Kami okay ra kami kung may guigo lang sa baba. Okay na miyan. Ako kala mo musigo lagi ni makumkum lagi ni. Ako okay na ko. Parang manudlo lang ba? Lagi na magyupan nga asin kanang gabi tayo. Lain na ba kayo na? So, kanang ma-feel pa kanino? Kanang mamusil, kanang pwede pa mamusil. Kanang katudlo. Kana ba kana gilukan jud siguro ani kun nagko pa kay ka-feel pa kanini niya. Unsa na Joe? Sa kuan. Kanang ko anang mutanaw ko sa ako ang kuan.
ang katong iya mo tanaw pod sa ako. Dili manukon. Si Linlin. Ingon si Linlin mga brother. Nakoy kaila, una palang kita hinhin siya pagkadugayan kay ingon kog Maginoo pero medyo bastos. Yan. So nasa loob ang kulo. Na kuan nagising nimo ang iyang natulog nga kuan. That's exciting. Kalable. Si DJ Slim pa unsaon na lang daw may mga inosente. SS. Sige lang, mag-partner lang mo ni Rico para perminti ang backstage, ha? Easy. Ang backstage pa kung manihapon ba, kaya di ba nag-ingon man ko, nga ayaw mo panihapon kung makita mo sa audience, kay lain tanawon, kaya nabi ay gapanayo nga way kaon, dito gino sa backstage mga on. Correct. Ay lang ko sa Wen's Kitchen, si Ma'am Wen og si Tony Stone na nananaw po sa ato ron. So, mudawat na mi karong ayuda, ma'am, ha? Kablo na mo. Ube, cheese di sal, mingaw na kay kuana. Matag alas 8 na ta, ma'am, ha? Mga nasa Manila karon na stranded, nagtanaw sa ato, pawala sa kuan daw, Kamingaw. Hi! Salamat sa inyo. Magandang gabi. Wow, Tagalog. Isa akong pag-checka sa Tagalog. Kumusta po kayong lahat dyan? Makaturnon ba sa inyo ang mga may mo English? Yes. My wife is like that. Naipunto, pero pagka-intimidating gamay pag manobra na gid sad. Unsa? Bitang iya na lang gi. Kana bitaw ipasigarbo na niya ang iyang pagka-English speaking. English. Pero what if na may tao nga anad gyud mo gyud ang ilahang nadak-an pud? Yes, okay ra gyud guys tanan makita na nimo kanang anad ra kayo kay wala niya gituyo ba nga nag-English siya. Makansawan nimo nga na may feelingon na English lang gyud. Pero lahi gyud tong feelingon kayo nga mag-English na dayon labi na masuko mag-English. You ha? Di gaganahan ba kumuta na ng mga kanang pinamaldita tapos gasigarilyo dahil English dayon? Call center na makita, call center. Kanang mga ana-ana. Pero burag hadlok, Brad, hadlok. Hadlok lagi. Burag kadagan, burag makadagan ta. Mahadlok ko anak, basi unsa ko itubag ba? Ako itubag sa ano ba? Modiay. So, mamali pala. So what is the cosine of 2x squared plus 2x plus z? Oh my God, let's go back to work. Dali ra na siya. What is the cosine? It's x. X marks the spot. Oh my God, Poppy. Saan na? Sus, wala na. Storya ka man. Sige siya storya. Sige, wait. Ano na nalito? Yak! Maria, unsay mo mera? Kanang hinloon o bulingiton? Murag kamote daw. Di ba na may attire? Kung sabay mas attractive si mga mga formal nga naka long sleeve na mga hinloon o kastong mga look, mga rockstar. Kanang hinloon ako ang gusto Brother Burns. O kanang mga hip-hopon. Masimutan na nimo siya. Kanang mga hip-hopon, mga yan. O nga. Yeah. Dew. Decente type nga hinlo or rugged type? Kanang mga hip-hopon. Gusto ko ng decente type nga cool. Nga kanang layo pa lang siya masimutan na nimo siya nga limpyo siya. Mang opa style ana. Dili po da ng level sa Koreano. Amen ako opa niya. Human din opa po na yun. Kanang limpyo tas ako na din maghugaw-hugaw. So. Pwede. Mo. So tanawa, daghang gyud pinag-ingon Brad nga ganahan sila nang itsuraan, bahalag bugok. Tanawa ra. So meaning to say, nagiubang tao nga basta kay gwapa lang ana. Pero dapat I think kana siya nga mga ingana bitaw kanang mga grabe ka peculiar or mga unique kaayo mga gusto nila. I think na ay ilang naagian nga medyo dito sila naka-adjust, dito sila ay okay na lang ko ano eh. Ana bitaw kanang nasakitan na yung mga influence nila. Sa una ana nakatry sila gwapo karon bala na lang dili gwapo ko na lang kay ana ba murag nasakitan sila. And sometimes po sa age ng high school ta, mahilig magud kita na i-compare na to atong lives kung makita na teleserye, mga movie, mga high school musical. So diya po nato na refer atong mga likes sa usa ka guys or sa ambot lang. Ikaw ron nag-like sa guys. And sa girls, kaya itong mga ganahan mo rin ginabase nato sa atong mga
mo siguro ganahan kay ta Earth, ikaw agree ba mo mas ganahan ka og puti kay mo atong gakitaan sa kuan. Wala ko may Pornhub sa una. Puti nga dili bay ganahan ko. Hindi ko sa ano. Basta ka Dili ko sa skin. Isa ko ganang puti pa kayo. Marag pink ang joking. Gusto ko ng mga checkered. Wait lang. Dili ka ganahan mo uyab. Stripes. Dili ka ganahan mo uyab or gaka-attract ka pero di lang gid ka manguyab unsa man na. Or kung mag-abay ang puti o kato medyo lagom Mas ma-attract ka sa puti. Morena. Dili, mas ma-attract ko sa katungkuan mga morenahon mayana. Pero limpyo. Limpyo gyapon. No, bitaw morena no nga kanang Limpyo kay Hamis. Hamis. Oh, tama. Yan. Murag mga Indiano ba? Pag moadto mo sa Singapore, bro, muna mo timaylan sa Indiano nga pobre o guan, medyo adunahan. Ang dato, itom sila pero Hamis. Murag bakukang. pero katong medyo Brad, itom pero nagpagis-pagis bro na yung mga up ano ba kalugi ilain murag na pagis-pagis bro na dry skin. Mas grabe mo si Jimmy Katudio mas sada mga babae nga open-minded na disgrasya siguro na operahan ng uto. jamming sa mga kabuang. Manyak sa inistoryahan og sa topic pero kuto brana kay sa mga babae nga party mas labaw pa day. Ay, napoy nga na. So ang babae pag kunwari pag mga sex mo sabay og sex mga binastos. Pero dili gid into it. Enana. Oh. Na yung mga babae. Na yung mga babae nga hilom pero sangat diretso. Ay, sus dito sa sakyanan gihimo di ay. Ayay. Mo ba nakasagara sa high school may tabo nga kung kinsa toy mga sabaan kayo o kuan mga abot sa mga sexy mo idugay na minyo. Tingala ka katong hilom mo ninyo nga bus, tingala ka pag reunion ninyo. Tulo na anak tago pa. Ang kumlaude mo na una di ay. Nahimo pang kabit inood na ba? Medyo kuan siguro secretive. Na yung mga secretive nga mga wala kabalo. Well, pero lahi kani mo gud silang kani mga hilomon, mo gud silang mahadlo kung unsay ingon sa ubang tao. Munang gasikreto ni sila. Munang dili nila ginatago ang ilang true self. Dili nila gipakita ilang true self ba ginatago nilang mga sekreto nila nga nada siya ka-text na kuan, nada siya nang hadlok man gud sila sa mga ingon sa tao, mga iyang mga kamag-anak or unsa. Pero ang ending kamag-anak. Tagalog din. Pero ang ending dito na gyud anang babae gyud gyapon sila o maka-feel gyud gyapon sila kuan. Tama. Anang, na. Nice at tong girlfriend na yung kanang palisod-lisuron gyud ba. Taka na pag yun mo hatag og hint. Like for example, gitagang kag chance nga mo sabay ka pero di pa kanya tagaan og hint kung nakagusto na ba sa imo or wa. Di ba may lang naman yung mga girls na uban na kanang pag muduol pa lang ka tapos medyo magpakit na labi nagmurag ng lata na bitaw kayo touchy na kayo touchy na anak kana sila dili na sila pang uyab gid siguro di na pang white material dating lang so samukan ka ba nga after a week na ka 1 month burg wagi pagi okay ra ana pero wala pagi nakita nga burg sinyalis mga nakagusto na ba ka ni ba kung ana ba nang unsa ba ka ni ba? Tinanin ninyo mga girls, bisag unsa pa ninyo ka gusto ang tao, ang ending mong good ani kung masugot nimo ang tao in the least possible time lugar. Example, paspas nimo siya gisugot kay lagi basin makuha sa lain. Very dako kay ang chance nga mabuyan ka nila dali kay dali ra man ka nakuha. Dali ra ka na pauo. Pero kita nga mga lalaki no basta dugay kay nato na pao ang babae murag dako kay siya value sa ato kay grabe ba gipangamutan ko ni bay. Nice. Karon ako lugar ni biyaan mas may treasure ni mo lugar. Wow, treasure. Wala ka to si Maria dali ra lagi to ka Maria. Uy, wala lang mo kabalo. Ay, wala lang mi kabalo di. Sorry. Dagan kay giagian oy. Dagan lagi. Abi na dali ra kay to. Basto pag dagan pod. But tinod mo sa Brad, tama na imong gingon Brad, ay 101% agree. Nga pag ang usa ka babae medyo medyo naglisod ta pagkuha niya, makuha na to iyang value ba no? Nga grabe bay.
Tapos mas ako galing mas ganang kuha ng ang love is kanang na-develop kaysa kanang nani attraction daan. Kanang wala, technically wala, dili po yung nawa kaganahi. So technically pag approach dili gyud imo na crush nimo siya, wala. But technically tungod kay hinahinay na blend ninyo yung mga kinaiya ana then nabantay nimo siya nga naman siya nga ning angle nga gwapa siya. Naman siya nga bitong ang beauty pero sa angle-angle. Dili gyud perminti nga gwapa. Nay nga ning angle nga gwapa siya, na siya nga ning angle nga dili. Tapos eventually nagkailan na mo tapos naganahan ka sa iyang family kay close siya sa iyang family nga na then kana medyo mas nindot pa na siya nga klase nga na-develop kaysa kanang kuan gyud kanang nanay attraction daan nga nang atat na kayo kanang murag words na lay kulang sugot na dayon o mo na. After na kay mo mga friend imong kontra kay may ngon siya ngano gisugot nimo siya di ba siya hitsuraan. Oh my God. And also naambog ko yung uyab sa una nga kanang dili gid siya itsuraan pero kung mo smile siya gwapa siya sa akong paningin munang mas ganahan ko mo joke mas ganahan ko nga mo be myself kay ganahan ko magkatawa siya nya murag dito man ko ma-in love nga happy pa gid siya wala ma-pressure ka wala na kay pang joke pressure wala na ko yung joke karon balik na wala na away giniron ba dili ko ganahan sa yani ba dili siya smile tama unya permira ba siya maldita og naong ba kana murag modelon kay nga dili mo isi dili nga pero katawa yo no tanapakatawa nimo no oh my god that's really nice oh my god nabanay nga nang mga instances gid nga kanabang di gyud kaganahan tatungod kay naibaw-an nimo day Brad nga ang iyang background bitaw towards family ayay kanabang kuan day siya kaysa kana bitaw sa idea po ka maano ba kay kuan day siya sa pamilya kanang ibutan nato dako yang tabang sa pamilya pwede ana winner ta medyo kuan sa pamilya siguro kung kani nga mga stages Brad kung ang imong ipangita is pang wife material di ba kana pwede na again di man pala tumabli mga tao kung unsay purpose ilang pagpangitag partner kung gusto gyud nimo nga pang tambal ra sakit sa puson kuha dito gwapa chicks gyud kanang nayuban babae nga gusto lang nila gliwat nga mayog kuan gwapa o gwapa mayog similya pwede na may kontakon ana mo ba Joe di ba alright ngita na sila afam kay pagka-choy ni Master Poppy mo nang style sa mga 90s idol burn usa kay akong gisulti ka ganang ko babae nga cowgirl nasulti na nato na ganina may cowgirl may mga bayo ba ganahan ko sa babae na kabalo muluto same sa akong girlfriend pwede turn on ba gyapon na Maria ang lalaki nga may muluto samot yes o di katabang inyong pangitaon mo bitaw na ang ganahan ko nang mag-upload ka og kanang mga cooking ni mo Brother Bern One Yusuf kay mo. Siling. In fairness ba si Lingling ba dili mo kahon naggulay Brad si Lingling sa nang panahon. Nagluto ko gulay, nagkuan ko sa iya ha. Susugod ato nalamian siya og gulay may gala. Then mo na to nga. Okay mo rin mo kahon og gulay. Salami siya sa igalaan siya sa imong timpla. Gipasikatan may galag luto-luto may gala. Unsay mong attire ato pagluto ato pagpasikat. Naka-apron lang kaon wala na nag-comment si Ervin John Donato sabi niya kasi ganito Tagalog na ay wife material nga pang sakit sa puson tapod sa na ay sorry iyang pangutana is na ay wife material nya sakit nga pang sakit sa puson lang nainga na nga kanibitang ang girls or ang imo mong wife dapat mag-share naman good mo dapat ana kay wife man kaha imong gusto so dapat dili siya kanang payak-yak dili siya pwedeng nga kuan lang kanang murag di ko na kanang mo kuan gyud ba mo sa tawag kana mo bangil ang sana kanang dili na inon ka kay mo lalaki ba kami mga lalaki siyempre, magninyo ka. Kaya para hantod sa hantod, anli, kung pwede. Hantod sa napay kaya ang tuhod, di, pwede yung tana siya. Kaya part man na sa relationship. Correct. Dili pwede nga mga no lang mo mga girls na. Uyab na gani mo, nag-asawa na gani mo. Ay noon.
Oy, hilo ko diya kang Davao Tour Ed, taga Melbourne. Melbourne, Esparcia. Melbourne, Australia. Pwede. Nag-comment si John Michael Batilo. Okay. Mawala na tanan inyong standard kung maklose na nimo ang babae. Mas magmatter jud ng dawat nimo tanan sa iya o kaila jud ka sa iya top to bottom. Ma-develop ang love sa friendship. Yo no. Pareha mi ana. So, mas lamig itong, di ba? Gi-develop may gala. Bantog ra kada send niya sa among video kay galuodan mi. Di na mi. Lood na. Inosente kayo si Maria ba? Akala nyo lang yun. Noon, mo lisod kayo, kauban ni sila. Dili tinuod nga, akala niya lang yun. Si Gargar, hilomon pero dakog katag. Abi no, dakog mata, Jo. Sorry. Sorry, part. Sorry. Ambi na ako ka-i-block nung tanako siya. Boss Joe Garcia, tangtanga ang kalo para mastisoy. Uy! Guwapa lagi ni Maria sa personal or sa video. Alala. Ay. Of course. Ay, si Patrick, ganahan ko sa babae ka ng murag Colgate. Bisag asa pislit, pugsit. Pugsit, agay. Ay. Pwede. Hello, sentanan. Si Dennis, dili ko mag-matter sa babae kung pangit. Ano daw? Pangit? Dili mag-matter sa iya ang pangit. Depende. Dili mag-matter sa iya ang pangit siguro, di siya mamili. Karon pa rin depende mo na. So question si Henny. Need ba i-reach ang standard sa babae para mapasugod? Need ba reach ang standard sa babae para mapasugod? Ang standards niya? Sumuna yung pangutana, mga brother. Ang kailangan ba na mo ma-reach ang standard? Need ba na imit? Oo. Well, kung worth it siya nga babae, then kaya man pugka nimo, then larga. Problema man sagod kung kaya. Kung kaya. Pero kung yan po nimo siya i-blame good, kung mo gini ang standard, so minto kung di po nimo makaya, so dili siya ang para nimo, may gala. Tinuod. Well, pero paningkamot lang kay na may usahay nga consistency lang yung persistent ka. Okay. And then ang babae kuan man gud ang ilag yun, heart gyud ang ilang kakuanan, brother, kung kinsa may nang manana. Imo gyud nang palanayon niya. I-prove gyud nimo. Palanayon gyud na nimo. Bisag unsa pa na iyang standard diya, murag malanay na kaya gyud na. Ang pangutana lang karon, Brad, attractive pa ba gyapon ang mga dalagang Pilipina karon nga style? When you say dalagang Pilipina, it means katong usa na kanang buutan na gyud. Usa nang dalagang Pilipina kanang kailangan mo bisita ka sa balay. Dili ka nang kuan siguro, dili makabasa tinggan nga kuan ba. Super reserved, conservative. Galaag, naras balay. Feeling na ako dili na kuan. Di na kay na bay. Feeling na ako dili na kay na siya kuan sa di na epektibo lugar karon ba. Shout out kang Linlin. Linlin example ana. Mga taga Singapore, hello mga taga Singapore na mga OFW nato diha. Oy, teka muna, kung naday mo yung mga Instagram, paki-follow me. And every night, kaya hapit naman dito mag-tour. Paspasa, no? Dali araw, no? Bilis! Nami mga guests, maningkamot nami mga guests po, matag gabi or every other day, depende sa atong schedule. Yep. And kung na mo yung mga Instagram o mga YouTube, please paki-follow me. Sa Emo Maria, Instagram nimo. Follow me sa Instagram, maria.filingera. Pati na po sa YouTube channel nga mag-upload ko vlog tomorrow, Maria Filingera. Yay! Yan, and my Facebook page, Maria Filingera. Okay. Thank you so much. Oh my God, thank you. Sa imo, Master Pops. Master POPI, mura na inyong i-search sa Google na, makita na ninyo dito sa YouTube, sa Instagram, TikTok, o sa tanan pang uban-ubang lagot mo sa kalibutan. Hello mga taga Hong Kong ug Abu Dhabi nga nagtan-aw. Hello sa tanan diya. Alright. Imo Jo. Ako sa Instagram, Joe Romantico, sa YouTube, tan-awalan na ninyo na sa screen, guys. Joe Corny Vlogs. I-type na niyo sa and then ako na yung akong Facebook,
Joe Romantico 2020. I-search ninyo sa Google natin. Sikat na good ko. Sa Tapos, Google, yun. Tako na mo'y gustong, kasi ba yung gustong mag-guess na mo mga gala. Alright, PMA or sa yung gusto. Then, kung na po mo i-suggest nga topic, pwede po may gala, i-PM lang ko ninyo ha. O para ato nang may sigutan. Lingaw-lingaw lang before mga tulog mo may gala. Okay, Yeah. Narabi nangutana sa kubag, unsa dai ninyo kanang para ma-search mo sa Google, unsay buhaton? Magpa-enroll ka sa Google University. Sa Google. Wala mga god, magsige kag upload, magsige kag kuan, si Google na mangita sa imo, siya na makakitaan nimo kay ang imo mga keywords ug mga tags diha. Yeah, correct. Alright. Guwapa pero lihok ang kamot kusog manguot. Huy. Murag nice lagi na. Nice na siya sa permero lang pero pang wipe material Si Dwayne pa. Adlock mo ko rin na ba? Oh, nagaya mas tsada ng girl nga low-key sa public pero wild sa private. Hindi. Burag si Maria. Yes. Uy, sobra Ambot lang. mo. Ambot lang. Just, unsa man? Si Maria baka ni Jazz? Uy, sobra siya. Depende Japo na Master Popi kay napod uban nga naglisod ka pero pag abot sa batasan sa babae dili na makaya. Buhian lang jud nimo. Unsa yung pasabot? Lisod ka pero ang batasan. Sergi, ana ba burag naglisod ka og kuha pero ang problema dito sa bagay manamong gingon kung pang wipe material imong gusto. Mas may ginang imong susi-susihon tanan. Pero kung nagdali-dali ka pantambal sakit sa puson lang na imuha, may na lang kay makaraos. O di okay ra po na magdali-dali ka may gala partiha kay ninyo. Imong gyud kay ang imo man ngano ang courtship no importante na siya kay kani siya ang imong ihatag sa iya nga love, imong ipakita sa iya nga love. Makita na niya pero in the first place dili pa kaniya love, tama? Correct. So ang ending dapat ani is ma-convince nimo siya nga pwede reciprocal lang atong love. Nga mo sacrifice ko for you but then in the end kung mo go na ka mag-relationship na ta I expect nga murag mo sacrifice pug ka sa ako gyud gyapon nga kuan mo man gyud ang pinakagwapo diha. Yeah, Pero it's a two-way process. at the same time pag kuan kanang murag siya glitch ang imong partner nga mo hugot sa tanan nimong mga lakas sa imong kwarta sa imong time unya wala gyapon baliwala gyapon kay ang iyang batasan lagi di mo makaya o walay na-reciprocate nga something, dito na din ka mo, die down yun na ang relationship, marag diligid na mao para sa imo yun. Grabe. Burag emotion lagi, burag emotion lagi ka, burag nihugot yung kamay ka lang. Sakit na gyud siya, nag-quarantine pa, Dili, wala I pa yung think- siya uyab, wala gyud ni. Dili, I think ka na itong mga kwan manggod. Kani mo gana itong mga Murag, naghatag padulungan ng na to kwan. closing prayer. Murag, Gwapo ka ito. i-closing prayer na. Wala pa ingon na ni ending ba? Paano na? At least nasa lang natunan ba pagkahuman. Mo na itong purpose niya. Correct naman din. Alright. Tomorrow kisa kay among guest, among kanon. Gusto mi ka ng mga nakabralang. Kung sino gusto nakabralang? Yes, kanina ka na okay, para good Uy, na. si Ellen, Bisaya, biyato si Ellen. Pwede siguro si Ellen. Pwede. Why na kasato din. Kamu may nagsuggest, kamu ibuhat. Ikaw makontak sa iya, no? Pakipalo sa ko sa akong Instagram, Bernie Bitok 2, o akong, actually, mag-change na kong channel. Pulian na ginakong Bitok University to Hilas King, may gala. Muna nagpa-contest ko og logo, tapos wala man ko'y kwarta, so di sana ko ma-announce kin sa daog may gala. So, moro to siya may gala. I-cancel sa contest. Padayon pag Actually, happy na sa Bitok University. Erp, ganang pwede ko mo appeal ana Erp. Wala namang gugay. Trabaho, Erp na. Murag si Poppy na lang mag-design. Murag ako na lang din siguro, Erp, na nagkuhan. Again, kung mangutana mo sa mong franchise, o may kabalo, nagulat-ulat lang may gala, ha? Wami kabalo, ana. Waiting game. Waiting game, ulat-ulat lang may wami kabalo. Dagan salamat sa mga nagsuporta namo, o sa mga usahay mulaban pa namo, salamat sa iyong tanan. Salamat. Thank you. Well, again, ayun na kayo mo palabi og pa-stress ng kuan. Problema na sa among mga kumpanya. Ayun na kayo mo pag hutdan yung kusugan ng magkipag-away mo sa inyong mga friends diha. Sagdi na mga kapamilya ha. Okay ra na. Kay Lagi. Relax lang. Okay ra, chill ra mo diha. Kay ang tao man sa kudusahay kung nagi kalagot bisag kung saan mo explain di gyud na mo tuo. Ana po na mo sanay problema kung di gyud ganahan
ayun na, sayang imong energy. Focus na lang ka sa positive energy dito sa Makalinga or unsa pa, ha? Alright? And 2 hours na. Daghang salamat sa inyong pag-uban-uban, ha? Grabe paspasan. Tomorrow na, sad. So man, comment mo below kung gusto pa niyo napay ugma, ha? Comment pa kung gusto wala, ito na yung undangon niya. Undangon na mo ni kay kakalas-kalas. Ang amo lang idiri nga testingan lang mong connection ni Joe. Kung fiber ba yun, di ba gyud maputol. In fairness, wa maputol, ha? Okay, kaya. Okay. Alright, daghang salamat sa inyo, guys. Thank you. See you tomorrow. Thank you. Thank you, mga kamarkada. Salamat.